Mayong adlaw sa tanan, ako di si Tonyo Kulira, nangandoy mahimong superhero. Karon, nahimo ng spider nyo. Tara, sabay ko niyong bantay sa Matrix kay pulihan ako si brother kay pandomingo man ako ang duty. Maura dahil niya itong kwarta dala no, paningkamutan na to kasyahon na to ni sa sulod sa isa kaadlaw. Pag abot ng os downtown, naksyon ko kabalaka kay grabe kadahag tao. Babaga na ng kugnaong ani kay nagsidsage man ko para ingnon gahi ba. Og dili pod na to malimtan sa kakurso na to bay, nangulata tag pinakalit na way dahilan. Sa sige na hubaktas, nakita na ko among silingan no, si Shane, anak ni Mercy, itong namaligyag itlog sa kabayugan. Shout out sa inyo adi atanan. Ako na siya si Indri Day. Ikaw bantay Matrix? Ano niyo ba? Spider-Man ba? Outfit check. Ikan. Nag-vlog ka, nag-vlog mo ko. Sana kailan ay comment lang boss. Oh, risdi sila. Yung risdi, nagtrabaho man lagi. Dri aday ko nanukad sa Akasya, dul sa Gmall, dul sa Rojas. Dagang kisig tawag sa kuwag, brother, ako silang giprangkahan. Pagtarong mo sa inyong istoryahan, kay dili ko si brother, ako si spider nyo, spider ninyo. Kaya para makitaan ako si brother, baka itong original yun na brother. Kaya ako, dili man ko brother. Kuha naman ko, ako ang spider nyo. Pero sorry ko dili, makitaan ako to. Pwede may magsumbagay, kaya pareha man may costume. Mo man ang uniforme daw nila daw. Nagpaat lang po ko no? Sa sige na ko baktas-baktas, gikapoy tawon ko. Hapit pa ko mo nang lipalit lang kong tubig sa tindahan. Gingnan ako, balikan na ako masapon sa alas 3 sa gabi. Pero wala siya nagmahay sa kuha, kay gipakapinan man ako laparo baliduha. Pagsibat na ako, nang hidayon ko te, salamat kay sa blessing nagihatag sa imuha te. Kapoy kayo mag-spider ba? Sobrang kakapoy na ako, pa-aircon ko sa Gmall, susdaghan kayong tao nagpa-picture niya, nihilak ang bata kay dili daw na mao si spider, kay black daw na, dapat ang Spider-Man daw kay pula. Nihilak ka naon. Tabunan ako. Salamat. Mag-live unta ko sa Gmall kaso bawal daghan o pamaagi para makabidyo ka diri sa Gmall. Maong gi-off na nako, o gusto mo tan-aw, tan-awa lang ninyo sa Facebook nako no, Tonyo Kulira. Na dito ang full video sa live. Bawal daw mag-live sa sulod. Sud lang ko diri, pahit ko sa nina. Boss, may hapon. Kapoy kayo boss, pag-ilis ko boss, pahit ko sa nina. Bawal kaya? Bawal rin? Sulod? Okay, kinala pa mo ko na permit ko. Gusto ka makakuan, pwede ka masaka ka dito sa Folders admin. Malangit lang. Mga ka-permit. Sa kuwan, naibayad sa office. Permit lang. Pero depende kung kasi ano nila, basta magkuha lang ang permit dito sa fourth floor. Para ma-continue Malangit kung lang sa ka ikuan. dito. Wala man ito. Sige, iyop lang ako ni. Mauro to. Oh, lamat. Di. Ato lang sa Goods kay mga sikyo diri bay, kay gibuhat lang trabaho nila. So mao to, wala tayong mahimo. Iyop na to ang live, mao na video na lang ko diri sa Ninaan. Namot no sa Ninaan diri. Gwapo lang sa Ninaan diri, branded. Nakapili dai ko no, gwapo kayo, nindot ang color kay kuan puti ni sagol pagka dirty white, formado kaayo. Himsog, grabe. Bugdo kayo, daho kayo, ubagtak. Kay ganahan man ta, nya, normal lang na sa nina ba niya. Gwapo kayo design. Why nang istorya ato nang ipabalot tayo, kaya ato nang orderon. Naa naman tayo sa nina, ang ngita na tag short, ay aron na itong suoton. Kay nakapili man tag shirt, ang ngita na tag pare sanit, pawil na batong tirada ni, beans lang tani, kay barato ra mong good ni good. Kay mugawas na unta ko sa Gmall, tapos na yung mga aktor ba, ni doon sa kuya, pwede pa picture. Pero ako, nag-ingon na jugudaan nila na, ano mapapicture man mo, nadili man ko si brother. Ako si spider nyo, spider ko ninyo. Maugin ako ginabalik-balik sila para dili sila magmahay, nga nung napapicture sila sa kuha. Nisulod lang ganit ang Gmall kadali, nagdasok na diri ah. Kay kuno, naaday dakop sa unahan. Wala ni badlunga. Ano na dasok ba di ah? So ipabot nila. Naidako po. Mana ko mission, out na nako, kala 5 na. Kahit ang pan, gamit. Muli na ta guys. Ano man eh, kutsi service. Sakyanan. Magi ko ha. Og maura to no, sunod Domingo na sad, mayong lawas pohon. Daghang salamat sa pagtanaw.